Bagian. Kabin mo pagka. Dagan sa lumba, ikinabuhi. Mga kayo. Ang pagbalay sa kasama. Bagian. Toy. Asutan na kami. Woo! Sugok-sugok na saan. Ayo! Ano ang kadalan? Ha? Dito rin nandito. Ha? Dito ba? Wala may mga kaibigan. Nakadumog. Sugok-sugok. Natirahan. Uy. Suok, suok. Agay. Woo. Ajo. Grabe. Yabot mi kuan. Yabot mi Baghdad dapat. Hallelujah. Masayaan ka lang sa Ginoo anak. Mawala pa maol.